Usa sa mga highlighted nga lugar nga pagaadtuon og mga pilgrims, kaning bukid diin nausab ang naong ni Jesus. Nakaad kasi nakaadto na Mount Tabor. Ay, duha man kabuok. Congratulations. Ako nakaadto sa ko didto. Nakabisita ko ani. Mingaw man. Daghan mga pilgrims ra. Ana. Ngaigsuon, ang pagkausab sa panagway ni Jesus nga nahimong siga, hayag, danag, mahimayaon nga pagkausab, usa na siya ka inspiration. To inspire pagdasig aron nga ang mga tinun-an dili ma-discourage sa umaabot nga agian ni Hesus nga kasakit og kamatayon sa krus. E dili sayo noy ang imong mahal sa kinabuhi, kulatahog maayo, papasanon sa krus, hubuan, purong-purungag tunok, punayag latigo, hangtod bitayon sa krus. Nya ikaw nga nagtan-aw, nga nagmahal sama ni Pedro, ni Santiago, ato dinhing apostol karon, atong patron, og ni San Juan og ubang mga apostoles, labaw na ni Mama Mary, dili sayon. Lingya imong tupad. Ingna sugot kag ilansang sa krus ang imong anak. Ingna ba? Nya og wa gani anak, ingna kanang imong mama o papa ilansang nato sa krus, tiwasono na bitan nagnaw. Di gyapon ka mosugot oy. Di ta mosugot. Daghan kaayong nagsigi og bisita, nagrally, sukad pa gyud sa pagka padala ni President Duterte ngadto sa Dahig. Daghan kaayong tibuok kalibutan mga Pilipinos na naghimog mga activities to signal nga wa gyud may kauyon aning inyong gibuhat. Sinako na gud kuno ang mga messages nga ipanghatag ngadto sa prisuhan. Ang mga buwak nga ibutang sa palibot katong labi na tong pag-birthday niya. Truck ba na ang muda mohipos kay porte na gyung daghana kay gipakita gyud sa mga tawo nga wa gyud mi kauyon. Ana. Nya kinsa ra man as President Duterte? Ginoo din na siya. Ha? Dili oy. Malikas mo ito siya. Rungano man nga daghan man kayong ni simpatiya niya, wa kauyon ani rong pagpriso. Priso ra gay na, wa pa na kulataha ha. Wa pa na purong-purongig tunok, wa pa na ilansang sa krus. Nganong porti mang daghanang ni express nga wa mi kauyon? Tungod kay secret. Ug mao sad ni ang nahitabo ni Hesus. Ngano man? Si Hesus gidumtan sa pipila, gihigugma sa daghan. Ug mao sad ni ang mahitabo nato. Mao ni ang gitawag og transfiguration. Unsa man na siya? Unsa may muhatod nato ngadto niining mahimayaong kahimtang? Ang pag-antos, ang pag-ampo, ang pag-alagad. Mao bitan ang naa ko'y triple A nga amo gining gimagnify sa akong grupo didto sa Liloan, kanang COVID-G. Ang amo gyung advokasya, praktiso nato ang triple A. Ampo, alagad, antos. Rambula, alagad, antos, ampo. Antos. Anad gid mo anang swertres, no? Kanang usab-usab ba ang kanang kuan ba? Rambol-rambol ang numero. May kay mo. Nana, congratulations. Mao ra gid na. Ako sad naningkamot sa kuana. Ampo, alagad, antos. Unsaon man pagampo, matod pa ni Kristo, isurrender gyud ang imong kabubuton ngadto sa Amahan. Mao nang "Your will be done on earth as it is in heaven." Mao nay saktong ampo. Dili kay magsigig ingos, "Ginoo intawon, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, ang akong tuhod, ayuha intawon. Ginoo, ang akong kanser, ayuha intawon. Ginoo, usba intawon ning batasan sa akong bana kay nag-antos nako. Ginoo, nisuyop na sa akong anak kay nidaghan na sa rong drogas. Ayuha intawon, Ginoo, nga di na nimo siga iyang mata. Ginoo." Pulos lang kita pangayo para sa atong kaugalingon. Di na mo'y ampo oy. Unsa man na siya? Pangayo. Ang ampo, surrender. "Lord, ania ako aron motuman sa imong kabubuton." Ngilingya imong tupad ing na, nag-ampo karon o nangayo? Kinsa dinhi ang nag-ampo? Taas ang kamot. Kanang wa gyud mangayo. Na, nawa, di ba? Napuo ra kabuok. Mao na, sige lag pangayo. Muna iniking na to, "Pamalit mong slot." "Ah, ngayo mo ganito, papalito na noon ta." "Palit mo, tag 100 na." "Oh, ako, wag, bagay ni kwarta na to, o, kuhaan pag yun." Mao na, mahimo gitang daw, basta sige tag pangayo. Pero magsige kag ampo, "Lord, unsay akong buhaton karon?" Maingon din Ginoo, "Ipalit og slot ang imong kwarta." Ah, di na ka magsige hunahuna, diya, palit dayon. Mo na nahitabo ni Abraham diri sa atong unang pagbasa. Pag-ingos Ginoo, "Biya sa imong nasod kay tagaan tika og nindot nga kinabuhi, mo transfigure ka didto, mudaghan imong kaliwat." Wa magsigig analyze si Abraham, ni biya dayon sa iyang nasod. Oh. And the rest is history. Da. Mao na makasinati ra ta aning mahimayaong kinabuhi basta magsige tag ampo. Alagad, unsa man ang alagad? Kana bang magsige ra jud kag hatag sa imong serbisyo, di ka mangayo og bayad. Ako sige ra jud kog misa. Kamo na isumpay. Sige ra jud hatag. Ako magsige ra jud kog misa. Hinaot unta kamo magsige ra jud moghuog kolekta, sige lang jud maghuog. Di ko mangayo ana, inyo sad nang responsibilidad sa pag-alagad. Ang akong pag-alagad magmisa ko. Ang inyo sang pag-alagad unsa man? Muhog sa kolekta, mopalit pagyog slot. Nya napagitaroy hangyo ay donate mo dinhi or panghatag mo og tanom nga nindot kay atong i-decorate kay aning Kwaresma wa tay decoration nga buwak, pulos tanom. Kaluoy Ginoon, anay nang hatag pipila. Duha na ko kaadlaw nag-announce, pun-an ni nako karon ang mo-donate malangit. Pero ang inyong i-donate kanang galuspad ang naong, maimpierno. Maimpierno sad mo, ha? Unya ang magpahuwam, magpahuwam lang sa tanom niyang nindot, purgatorio. Nyag mausap imong hunahuna, diha na lang na pader, langit. Ah, di ba? Ah, naro na. Bitaw, ato nang higugmaon inyong tanom. Donate dire kay from time to time mogamit kita ana. Kaluoy Ginoo, wa gitay tanom dire nga nindot ihad mo nang nagmiantini lang usa ta. Pero karon ni arang-arang kay gahapon og diagi other day nanay ni hatod og mga tanom. Alagad gyapon na. Sige lang jud alagad. Ayaw pangayog. Baos. Ikatulo, antos. Mao na gid nay pinaka-best. Matod pa ni Kristo, pasana ang imong cross. Unsa ba nang pag-antos, mga igsoon? Ang pag-antos nagpasabot nga sa imong kasakit ayaw gyud kasuko. Dawata lang ng imong kasakit, ayaw kasuko. Nya ayaw sad paningkamot nga imo nang likayan o imo nang usbon. Go through it. without single complaint. Mao na akong prinsipyo nga akong himo sa akong kinabuhi. Go through the pain without complaint. Usba ko ninyo be? Kusga ba ina? Go through the pain without complaint. Sige, atong binisayon, antos lang, ayaw reklamo. Ayaw reklamo. Gi kuno, lingi ako na imong tupad. Ingna, wa ka mo reklamo sa imong naong? Oy, mga reklamador kayo, kuluran ding buhok, badlisan ding kilay, papution, pintal-pintalan ding naong. Naong palangdaan, di na mo antos. Sa iya palang kaugalingong naong, di na mo antos, pasana na, kay mao nay imong cross. Tanawa, magsigig pamintal sa imong naong, maglisod kag smile. Muhugot man ang imong dinhiani. Hoy, kasuway ko ana. Nagmisa ko ba? Og TV mas ang madre moingon gyud, Father, kinahanglan kinang butangan og unsay tawag ana, foundation imong naong. Oh, maputoy akong pagprimerong misa anha sa TV. Ingon dayon karon sugot na man lang kog naa ako sa TV bisag way panghilamos. Ingon dayon siya nako, oh, unsa man na tir sa ari sa diri kay di atay tig make up diri. Nako ay lang na make up sa foundation lang pader. Ana na sus gamisa ko dito mura na maghugot na mga akong bial. Nagibutangan pag yung papuwa-puwa ako. Kalisod ba di aning obraha eh? Ah, pagsunod imbitar sa madre, ko di na ko pabutang. Di na ko pabutang. Ay, musinaw na imong naong, bahala na. Kamoy antos og tan-aw sa kong naong. Ako man inyong paantuson ani hinoon. Oy, hugot kayo na din ni ani. Samot na ng inyong mga baga kayo inyong ipamuta. Oh, away inyong mga naong. Joke, peace. Mao na, ang taong kusog kay moampo, kusog kayong moalagad, kusog kay moanto sa Dios nun nga paagi, or sentro sa Dios, sentro si Kristo, samas mga santos, anaa gid nila ang kalinaw, kalipay og kabalaan sa kinabuhi. Naa gani kaning kalinaw, kalipay og kabalaan, wala ka nang hahanapin pa. Di lang ko moingon nga sakto kayo ning pagkakuan, ako lang i-describe. Di kamo si akong pangutanon, kinsa kaharon sa atong mga grupos politicians, Marcos Group, Duterte's Group og Pinklawans Group, ang nakahimo gyud aning antos, ampo, alagad og antos? Ay magtubag pamalandong. Nya kung kinsa nang atong nakita nga naa ani, mo'y atong suportahan. Sugod karon ato na nang analyson 2028 ang national election nato, iampo nato nga madayon ang eleksyon. Nga kaning mga Duterte nga karon naa, kaning mga Marcos nga naa, iyang grupo, kaning mga Pinklawan nga naa, nga buhi ini silang tanan og makadagan gini panahon sa eleksyon 2028. Aron kita yung katag. Nya ato dayong tan-awon kinsa nila ang kamaog yung moampo, moalagad og moantos kay mao nay makapatransfigure niining gusbat nato na karon nga nasod. Gusbat kay ang flood kusog na kaayo, wa nay control. Gusbat kay ang PhilHealth wa nay budget, pulos na lang sakit, wa nay tambal. Gusbat kay ang ato mga infrastructures wa na gyud mo progress. Niungot. Gusbat kay ang atong educational system og ang atong mga classrooms wa na gyoy nangahimo, shortage lang gyapon kuno og 160,000 kapin ka classrooms throughout the Philippines. Gusbat tungod kay ang mga sweldo wa na gyoy ayo. Gusbat tungod kay ang atong palitonon purti ng mahala. Ngato ro naman tay feeding kada Sabado. Uy mo, pang-donate day mo eh. Kada Sabado na natay feeding ang atong service committee dinhi sa atong PP, PPC PPC mao'y nagpasiog dana ug wa mo kahibaw, kada gina Sabado muhatag ra tag lugaw, gamayng pinutos nya, katekisis gamay nya, pakaos mga bata, lain-laing lugar atong tuyok-tuyokon kada na Sabado. Nyag mo donate mo, murag 5,000 to 6,000 ang budget minimum, pero inyong himuong 10,000 mas maayo, og himuon yung 15,000 maapil ng pare anak mo na nga. Uy, nireklamo, "Father, atong increasean, ngano man ang 2,000 kapin nga sakos unas bugas, karon 3,000 na kapin?" Kinsa may makapatransfigure ni ini? Ang kadtong mga leaders nga kamaong moampo, moalagad nga way pagpangayog bayad, di mangayog mga malita, malita, malita. Sikat kayrong malita. Hilingay mong tupad, ina, napiksan kas malita. Oh. Ilang pahilumon, ilang pahilumon. Ang unang nisultig malita, si Zaldy Co, adiday si Guteza, human nisulti si Zaldy Co, ilang gipahilom, nisulti karon 80 na gyud ka mga nag-alsas malita, 18 na kabuk, ilan ang pahilomon, mosunod na sa dana ang 36 kabuok. Nga naman, dili nimo pwedeng mapahilom ang kamatuoran. Ana, sige kagbutangan na imong naong, mangunot hinuon nagmaayo. Og mas stress pagyud ka, labi nagkuwang nakas budget. Mahadlok na kang moatubag tao kay tan-aw nimo bati na kag naong, kay ang imong tinuod nga naong imo mang gitabunan, nagmaskara man ka. Mausad na ang batasan. Kinsa man ron sa mga grupo, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, ang nag-anam nagkabati ang ilang image sa atong katilingban. Secret. Oh. Nya kay nahimo naman ning international showdown didto sa ICC, nang gawa sad karon ang daghan kaayong kamatuoran nga gitan-aw na gyud sa international court, gitan-aw na sa international stage sa lain-laing nasod sa kalibutan, og nisamot kakita ang ilang kangilad. Oh. Karon unsa may katapusang timaan nga makapatransfigure tas atong kaugalingon nga monindot atong kinabuhi kun imong ninduton ang imong katilingban? Kinsa may nakapanindot sa Pilipinas nga nakahatag og kanindot ba? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay, lagi mogtubag, secret. Aokos galang ina, secret. Ano na? Kinsay nakapanindot sa sweldo sa mga government employees? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapataas sa atong kaning gitas-on sa lisensya nga nahimo ng 5 years to 10 years? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapadaghan sa atong mga karsada o mga bridges nga hundreds of kilometers ang gipangtukod? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapaus-os sa atong drugas nga daghan kaayo ang nisurrender, nga nagpapriso, ang uban nagparehab, nangausab ang mga naong? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Kinsay nakapasiminto dinhis mga daan dinhis Liloan, Compostela ug uban pang lugar nga niabot ngadto sa mga sitio, mga barangay na siminto na? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay kinadak-ag gipalit og slot? Manindog ta.